Hello guys, Happy New Year. So first day sa mall, January 1. Mingaw kayo, mismo ito may ganing Emperor. Sarado siya eh. Baklay na lang somewhere. We are yan. Uy, dagay tao sa Emperor day. Dagay kayo buka og isda day. Sabi, halino ng isda ron. Ay sa Emperor sa Panagatan. Yawan. Banga kayo. And syempre, kung gusto nimo mukaon og isda sabaw, kinanan ka og dako nga taas ka pasensya kay taas og linya. Halino di karon si kuan Panagatan say. Sa transfer ta, Boy Zugba. Mayo kaya po ni kalami, sayap lang. Boy Zugba. Ay! Kaya ko ibig problema ron, asa may mga aon. Tawag kita tagsabaw. Kung gusto ka mukhaon ng Boy Zugba, Boy Zugba, more patience ang yapon. Dili basta-basta dahil mukhaon ka ron. No, you already ate fried chicken. Yeah. Boy sabaw jay. So, I'm thinking nga mga unta sa ang tanan gipaingon sa popcorn. Corn na lang, corn. So, king corn gipaingon si Arya. Amo na sa day pagkaon while mangita mi kung asa napit mi pwede magkaon. Huwag na isabaw. Nga pangalan na mo is siomay. And, sa pa yung gusto yung pangalan? Sabaw. Oh. Sabaw. Sabaw nga, popcorn. Makita na natin, dili na ito sa mall. Kaya sure yung nga dagan kayo. Diba? Sa gawas na lang ito, dili na ito sa mall. So, kami karoon din sa A&A Seafoods. Dami niya po kayo din eh. So, dagan niya po kayo tawa, usual. Alright. So, sabaw ang magipagita. Sabaw sa lechon. Sabaw sa umba. Lami ang pagkikitado. So, after New Year, tanan, nangitag sabaw, tanan nangitag isda. Pati si Arya, sa'yo mo gusto? Sabaw. Sabaw sa fish. Oh. Uy! Sabaw sa fish. Pero busy kayo guys. No. Bad man yun. Grabe man siya. Bakal Mike. Say hi sa baby. Say hi sa. Hi sa ba? No. Say hi. No. Say hi. Say hi ba? Ha? Apir. Butan ka nga baby. Nang grabe na imong hulat bitaw. Hulat sa imong order bitaw. Ay, salamat. This is it. Oh my God. Abot ra gyud eh. Wala pang sabaw lagi, sir. 5 hours. Hello, lapo na. Yay, lamiyaw eh. Pansit. And the shrimp. Yeah. Alright. And the rice. So actually, nagulat mi din eh. Ang order is 45 minutes. 30 minutes at 30 minutes. Dagan magugat tao. Dahil sila ka-busy dahil. In fairness, lami man silang food. So, okay na. Kaya-kaya lang. Oh, una-una lagi ng isa. Gutom dahil gutom. Gutom dahil. Ganina. Nagulat mi ka. Gala lang gulat ako.
Gapangkaon nag-crow. Imagine namin. Ano ka pansin ay? Amazing. Mga on sa me after ano. Pero dapat na magpailo kaya ako'y magungit. Ay, tama. Manamig kaon. Manamig kaon, mana pumiglimpyo. Butan kami kaya mo sila gitabangan o klindaan. Ah, Nani dapat para di na sila magproblema. Alright, busog na. Lamig kita. Lamig ang bisaya nga manok, pansit, ang shrimp, ang lapu-lapu nga grill, o sa pa to? eto, upat. Ano pa to? Bigyan pansit. Sige, konsensya kay wala ko nag-rice. O, diba? Rice ko. Kabalos ko. Okay.